Ay, nang hinlo sa kamalig si Mananggutay. Sa may imong buhat, ana. Ang ito gumalik kay taghapon ta ni lagian ya. Pero tagalugar kay January 1 ron ato ning hiluan tong balik. Kina pa sa buta, sa kato yung taghapon ni tong balik. Taghapon sa ni ni ayo, itong lugar atong kuat. Hiluan ron. Mayo, ay, hinlo na. Hiluan gini kay Okay, pala dahil mong gigamit, dahil bungay. pala sa ni kay gahi ko ni. Ay mo dahil abrihan mong kamalig. Abrihan ko na kay sige kay jugot na kay. Ito nga po naghumayan ng ano ha, niabo. Sa may sulod, ana. Aw, mo ko salit mo ta ako. Ting ani na. Ito nga po naghumayan, di malangalig hakot. Ako. So po nagkay taksa ko. Hinlo na gyud, oh. Hinlo na gyud. Atong tan-awon ang sud sa kamalig ni Mananggutay. Na may pisi. Kuha na, hukot ng mga kalabaw. Kagubot pa na, hiluan pa na ko na ron. Dagaraw. Dahil mga sakong gibitay. Di mo hang kamalig, duhay pultahan. Kaning pikas pultahan o sa may sudad. Di butang na mga sprayer. O, dapat gasolina. Ay, mayroon pong Bible ditong maliit. Uy, naisanggot. Ay, day Bible gamay. Ito ipikas yan. Ano? Kaning Bible ni Aranes kamalig di mo? Ano na diha butang. Bisan-bisan lang tagsarata mo simba. May Flying Tigers para asa man eh. Para nasa kukig. Wala. Irga na pag irga no. Suga. Suga ni mo murag dami man suga. Dorin. Magamit sprayer. Gasolina. Imong suga ba? Suda na imong suga Dorin, gatas. Sakit. Lagi mo mga manok. Laag pa. Matato. Malam bituwa. Kung daro kaabak na pulis. Kuma, butang balik. Kung daro pingmit, ang pingmit mo na ko kay de ko pispa na rin. Walay sulod. Ha, gagmay. Imong pingwit. Gabok naman imong pingwit. Isda na lagi na. Kukihan yung kainis Mananggutay ba? Hindi na yun. Imong pispan marag sagbot pa man. Tuyo na sagbot kay basig na yung manghuli ng tilapia dito parang mahirapan siya pag paghuli kasi mayroon man ko ditong mananakaw dito sa tilapia pispan. Sabi na kung dagko na yung tilapia
Nakawin din. Kasi mo nang butangan. Butangan lang. Parang mahirapan. Maghuli. Ay, hindi siluan ito kumalik. Kanya katatagalas. Minsan na lang ni ma. Siluan. Siluan kita. Yung meron kay kinahanglan man basta nyo nyo. Limpyo ba? Wala ay limpyo. Uy, dakong unod na na yung balanghoy ba? Oh, pininuhon mo rin. Wala, Tingnan eh. wala nag-unod ba? Aw, may hanay kong laruton. Daghanig sud. Napoy. Aman po diha pero di dagko lagi kasi wala nang parang ituwa, wala nang hindi mo kaya kasabi ng Tagalog kasi check lang tito. Ako anak tinuan ba? Pahirapan ko nung ano magsabing Tagalog. Ano saling sudah ini di luar bagay. Taghapon taniya pero sama dengan buat. Okay. Taksa gini ma'am. Okay, ang trabaho. Pagkaman. Hiluan ni kay. Yung tingan masud ko tangan di mayroong tingan pohon. Naman. Happy New Year mga viewers. Barangutay. Happy New Year. Hiluan ko kabalik. Karon lagi magbalagi. Taghapon ni ang takuan pero wa kay hiluwi. Kaya lang. Pwede ito po kita dito kayo, okay? Di pa silong na po klabaw. Hi, hello. My morning. Bagong tuig ron. Salamat kayo sa pagtanaw sa kong vlog. Salamat kayo. Happy New Year inyong mga viewers. Ayong buntag. Salamat din kayo. Sana mo-subscribe mo sa kuang vlog. Salamat.